Mayong adlaw kanyang tanan nga nagpaminaw karon ining tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Ellen Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinambuhi nining akong suliran. Tawgal ko niyo sa pangan nga Marmar, 11 anyos. Taguan lang sad ang akong address. Bata pa kayo ko pero aware na ko sa problema sa kumang ginikanan. Ambot ko nun sa ni. Punto legal siguro ni kay nanggabit man ang akong mama. Aron ninyong sabtan, sugdon ko dihang milarga sa gawas ang among papa. Kay usa man ni siya kasiman. Ingon ini ang mga panghitabo. Kimingaw na kong papa. Kanirak yung iyang picture ang akong tanaw-tanahon kung mingawon ko niya. Hala, ini si mama. Ako na ibalik ang picture frame ni papa sa gibutangan ini kay masukor ba na siya kung magmingaw-mingaw ming papa. Mauda ni ang among bay, biboy. Oh, di ba na kayo dako yung bay? May kauban naging lalaki si mama. Marmar, nade ka diha? Naligay kay kuyo nga laing laki ma. Huy, ba ini ay. Laing laki ka karon. Si Uncle Biboy ni ninyo. Oh, ang Uncle Biboy? Marag, si Uncle Ben nga igsuon ni papa? Oo. Maong ayaw mapatakagritok anang laing laki. Oh, Nakalako be, panlaag mo. Pagpalit mo og kindi sa tindahan. Desin sa'yo. Dawata. Dadangin mong manghod nga si Maymay. Pamalit mo og kindi dos gawas. ha? Palit man kanta kindi, kuya. Ay, sapa. O niya na ito mapalito kindi. Ay, palit na ta kindi. Hilom. Oh. Hala. Sa punga na ito kapilang imong dunggan may be. Sos Mariusep, tinawad ka ba, Marmar? Wala kilula. Naikuyog si mama nga laing laki sa amo. Palakaw mi niya kay kipapalit mig kindi. Pero, dahil mi mulakaw. Naminaw una mi. Magunsa sila. Hindi na mina sa demo. Nilakaw mi dahil si Maymay oy kay laing kipaminawon. Gusto kayong muhangos ang laki. Si mama sa Sos Mariusep, yung mga bata mo. Kaway mga buot sa inyong inahan. Ano nagdaman sa glakis inyo? Hoy, Marmar. Kung manawagan ni ang inyong amahan, bantag magpataka kag sulti, ha? Ha? Kung unsa imong hibaw-an, ayaw pagpataka og sulti ngadto sa imong amahan. Kay, unsa may dili na ko isulti ni Papa di ma. Basta. Ano gisguti si papa nimo nga pirming maghanian si Uncle Biboy nimo sa ato, ha? Ha? Ay, salamat. Kay pila nakadlaw nga wa mo ni si Uncle Biboy sa amo. Niya si mama nara sa bahay pirmi. Oh. Nagamit si mama sa cellphone. Murag na siya kitawgan. Asa naman ka? Aluwa naman ka mo, Ari. Na may importante kung isulti nimo. Magsabot ta, uy. Usaon ni nato. Nga mabdus man ko. Hala? Mabdo si mama? Usa ka? Atong ipakuha. Hala? Ipakuha ni mama ang iyang imabdos? Namabdos yun si mama sa iyang kabit. Og ako nibawaan pag yun, nagipakuha na ni mama kay
plano sabi ni mama nga moabroad siya. O ganya, moabroad sa di ka mo. Kamo na di si papa ang mawa na mo. Ida, dagko na mo, uy. Ugwa na sa kupadad sa inyong amahan, sa hustong kwarta. Kaya nag-away, good me. Ikaw ba? Ikaw ba yung nagpatakag tabi ni papa ninyo bahay nako? Nga nasuko man bayo? Wa maway. Kay, ngano di ay. Yabag ng amahan ni mo. Siging kwenta og asa na kuno padong ang iyang kwarta. Sama din ang atong gikaon. Siging paningan na asa na kuno ang baytang halublaks. Ganong amakan kuno gihapon. Kaingon lang si anak, kaya di man siya mo nag-budget sa gamay niyang pinadaa. Mama, abroad ko. Abroad ko ako. Karon dili na ako magsalik sa kwartan papa ninyo. Ma. Ay, pastilang inahan ninyo, kawag ibuot. Dilahas yung larga. Sa Qatar ko na siya la. Katargod tahon. Adto patos Manila. Tambay patog Manila. Huwat ko na sa iyang schedule sa paglargas kata. Unsa? Nadawag sa papa ninyo na ako ay. Nga nabuwag na giday ko na silang mama nimo. Nagbugi din sila. Ay, di ba naman di ko na sa papa ninyo sa bunahatang mama ninyo? O klaro naman kaayo nga nalaki tong inyong inahan. Tiaw mo ka na. Sima ng imong amahan. Huwag yan makapasap sa mama ninyo sa iyong bahay. Kigurot din tingin ot-ot siyang laki ang hinaguang papa ninyo. Lola. Marang mas mersa magbuwag sila, Maro, kaya sa mama ninyo. Nisibat dayon nga mauli ay na sa papa ninyo. Unsa? Mauli na si Papa, Lola? Oh, mga anak ko, lingaw na kayo ko ninyo. Wala si Mama po. Ah, Iyan naming ibiyaan. sige lang mga anak, aniya pa man si Papa. Dili ko kamo pasagdan. Po. Onya, o sa may plano mo karon, Andrew. Ay, mo-file kong annulment sa among kasal ni Mylene. Unsa? Siya man ang annulment pa. Si mama ni ninyo. Nitawag tingalan niya kay ako mag-iingnan nga gusto kong ipa-annul ang among kasal. Kadiyot lang ha. Hello, Mylene. Nagmailin na lang gikan ako sa? Asa namang tawagan na ito nga babe? Di nakuha na nga imong babe, oy. Anong tawgon tamang ka, ana? Unya, unsa may hunahuna mo sa akong plano, ha? Kung ipaanol yun nimo ang atong kasal, kuhaon ko ang mga bata. Kinalan arin ako ang mga bata. Ipakuha ko na sila sa DSWD. Unsa? Kuhaan mo ang atong mga anak? Ha? Kuhaon ming Mama pa? Di may musugot, oy. Anhamin ni mo. Marmar. Tuwa na karon ang among mama sa Qatar. O nanawag siya kang papa kay iya ko naming ipakuha sa DSWD. Kay mo-file naman ko na si papa og annulment. Ang ako mga pangutana mao kini misunod. Unang pangutana, nagbuwag ang among mama ug papa ug tuwa ang akong mama karon sa Qatar. Ipakuha ko naming mama sa DSWD kay wa siya nga among mama. Gusto ba si mama? Ikadahang pangutana, kung ipakuha gyud ming mama sa taga DSWD, mapugos bagid minyag kuha nga gusto man namong ari lamin sa among papa? Pwede na ba mi makapili nga si papa lay among pilion nga kuyugan? Ikatulong pangutana, nag-file og annulment si papa kay nangabit man to si mama. Kung mahuman ang annulment, makuha na ba mi ni mama nga final man ang among desisyon nga ari lang gid mi sa akong papa? Ikaupat og katapusan, maanol na ang kasal nilang papa ug mama. Ug makakita na sab si papa og iyang babae nga gihigugma. Pwede na ba sila makasal pag mauman na ang annulment? Kay maluoy maming papa. Kay si mama na may iyang kabit. Palihog,
tabami ug tambagi ko. Kini nga ako suliran, Marmar. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan ug ako gihapon as usual and as always mga suking tigpaminaw ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon sa inyong mga pangutana ug problema na may punto legal. Kanang mga problema nato sa ato ang kapikas, kabanay, ato ang mga legal ug mga official records, ato ang higala sa ato ang relasyon, sa ato ang kapikas hinigugma ay willing and able kayo sa Attorney Elaine ana. Of course, ang mga medical na to nga mga pangutana ug mga problema ay mong kabalaka kay naman si Dr. Obra gihapon, no? Now, kinsa tong ganahan nga mopada sa ilahang suwat, andam ug ready and willing gyud kaayo mi nga modawat anang inyong mga suwat ug mga suliran namo ipada sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. Padasad nga atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Punto legal, walay address ang gihatag sa ato ang letter sender atong tawgon sa pangalan nga si Marmar. Si Marmar ning padani sa iyahang suwat pinaagi sa kini ang akong suliran official writers page. Kay katong 11 years old pa lang si Marmar, aware na siya na sa nahitabo sa iyang mga ginikanan. Usa ka sima ng iyahang papa. Nya tua sa barko, samtang tua sa barko iyahang papa, agoy nagdalag laing laki iyang mama sa ilaha ug nakasaksi pagyud sila. Stilan nga nagsex ang iyahang mama ug ang laki. Nahibaw ang ilahang amahan sa pagpangabit sa ilahang mama. Maong ni uli kini og ning file og annulment. Daling ni sibat sab ang mama niya og nilarga na pud sa abroad. Karon nga nag-file na og annulment ang ilahang amahan, nanawag ang ilahang mama nga ipakuha kuno sila sa DSWD kay wala diri sa Pilipinas ang ilahang mama apan sila nipili na nga adto sila sa ilahang amahan. Agoy. Murag naman kayo ito sa Qatar, no? Ato ang napaminaw sa drama nga naa sa Qatar ang ilahang mama. Unang pangutana, nagbuwag ang among mama ug papa ug tua na ang among mama, okay, sa Qatar. Ipakuha ko numing mama sa DSWD. Kay wala siya nga among mama. Husto ba si mama? Di gyud sa husto imong mama. Sa sinugdanan pa lang tanan niyang gibuhat sulod sa kaminyuon niya sa imong papa, sayop. Hangtod sa iyahang desisyon kung asa mo punta, nga iintrigo na hinuon mo niyag DSWD, imbis na ang inyuhang papa nga mugamog mo alaga ninyo, kay wa man siya, no? Wa man siya nagpakamama, nagpalami, nagpatuyang raman siya sa iyahang gibati ninyo, no? So dili gyud kay naa man ang inyong papa, plus niingon man ka sa imuhang suwat nako nga 11 years old na ka, nipili naman ka sa imuhang papa, therefore dili na gyud na pwede nga mapunta pa ka either sa DSWD or sa imong mama unless grabe gyud or daghan gyud kaayo nga mga concerns or mga problema nga makaingon nga dili maayo nga anha mo sa inyong papa. Pero so far sa ako ang nakita basis imuhang suwat, wa may bati or dili man mo mamiligro or dili mo ma-disadvantage kung naa mo sa inyong papa. Ikaduhang pangutana, kung ipakuha gyud ming mama sa taga DSWD, mapugos ba gyud mi niyag kuha nga gusto man namo nga ari sa among papa? Pwede ba mi makapili nga si papa lay among pilion nga kuyugan? Okay. Now, ang atong basihan ani is on the custody of children under the family code. Tinuod nga ang custody basta minyo gani joint gyud na mama ug papa. Magbuwag gani ang ginikanan kung below 7 years old tungod kay gitagaan og value sa development sa bata ang iyang relationship ngadto sa mama. Below 7 years old ang usual ana adto gyud sa mama, pero in many circumstances kung mo fight ang papa mahimo gihapon na nga joint. Pero kung pananglitan above 7 years old na mo sama ni Marmar no nga nisuwat nato karon, mahimong mupili ang bata. Nganong hatagan man na og chance ang bata. Kay kita, ning pirma ta naamang gud nay treaty na ay convention nga gipirmahan ang mga nasod kanang gitawag natong Convention on the Rights of the Child. Ang ato ang balaod ning recognize nga ang bata, maski bata pa lang, no, na ay katungod
ug angay ning protektaran ug respetaran sa ato ang nasod, sa ato ang gobyerno pinaagi sa ato ang mga balaod ug mga programa. Usa sa katungod sa usa ka bata is to air his or her views, nga paminawon siya kung unsa ang iyahang gusto. Mauna nga ang kanang 7 ato man gunang gi-recognize nga although mingon tagbata pa wala pay buot pero kabaw na man guna mangisip ang usa ka bata nga 7 anyos pataas, kibaw na siya mupili ug hatagan gyud og dakong weight, no? Dakong mas bugat, no? Ug dakong gibugaton ang pagpili sa bata kung asa siya, sa mama ba or sa papa. So therefore, in the case ninyo, Marmar, matagaan gyud ka og dako nga pagdungog, no? Ang kanang imuhang gipili nga adto ka sa imong papa ug dili ka mapugos sa DSWD, di pug ka mapugos sa imong mama. Ikatulong pangutana, nag-file og annulment si papa kay nagabit man to si mama. Kung mahuman ang annulment, bakuha ba mi ni mama nga final naman ang among desisyon nga ari rami sa akong papa. Okay. Ang kanang annulment wa nay labot sa kustodiya sa mga bata. Lahi na siya nga aspito sa balaod compared sa annulment. Ang annulment that is just or that only pertains to the marriage, ang relationship sa imuhang papa ngadto sa imuhang mama, ang ilahang kaminyoon. Way labot ang inyong relasyon isip anak sa inyong ginikanan. Okay? So kung maanal man gani sila, ang mahitabo ra ana and the only legal consequence ana is that mahimo silang single. Pero nagpabilin mo nga lehitimo nga anak sa inyong ginikanan with all the rights, no? And naapod sila yung mga obligations, maski pag dili ka pili o dili ninyo piliun inyong mama. And inyong choice gihapon ang hatagan og basihan, hatagan og weight, o hatagan og dakong consideration sa korte kung maabot na ang panahon nga papiliun mo. Okay? Ikaw pat, ug katapusang pangutana, kung maanal na ang kasal nilang papa ug mama ug makakita na sad si papa ug iyahang babae nga gihigugma, pwede na ba sila makasal? Pag mahuman na ang annulment, kay maluoy man ming papa, kay si mama na may iyahang kabit, naguna-una gani. No, pag gani na anal. Yes, sama sa akong giingon ka ganina, one of the legal effects, one of the major nga legal effects, anang pagpaanal na to, is ang kanang mahimong single. Kay nga naman, the effect of the annulment is this, nga mawagtanga na og bisa ang kasal. It is as if nga ang kasal wala ni exist. It is as if wa sila naminyo. And therefore, mapapasto ang ilahang marriage contract ug mahimo na silang single. And tungod kay single na ang imuhang mama ug imuhang papa, mahimo na sad silang magminyo ug balik legally. Okay? So mauna ang effects no sa ato ang process of annulment. And yes, no, I am glad nga you recognize pod nga tagaan nimo ang imuhang papa og higayon pod nga malipay no og balik kung og galing mang makakita siya og lain nga kapikas nga this time around higugmaon siya forever og dili mangita og lain. Okay? Mga sukintig paminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod. Nga sugilanon din higapon sa to ang programa, kini ang akong suliran.